Kasi, hi guys, welcome to my channel. This is Jerry Morente, ang probinsyanong insanon but friendly Bayuganon. Guys, mato ko karon sa Novo kay mananaw ko og magtanaw ko helmet, kay magpalit mig helmet. So, palit mig helmet isa ka buok. So, kung makaya sa akong kwarta, pwede duha. Sa Novo lang sa tako tay budget. Anya karon, ato na ako karon. So, as you can see, akong gitrayan og dual mga video ang akong gigamit karon. So, nasikasi o na. Huli! Nagdulag putaw! Ipadapli ng putaw! Ipadapli na! So, mato na ako karon sa taud-taud guys. Closed doors, I'm a fool for your love. Sakay ang baby sa doyan. Ning sakay si baby sa doyan kay paman ko nakalakaw. Baby! Hello everyone. Kasi hi. Inabi, hi. Hi. Wow, cute. Hi. Hi daw. Hi. Hi. See you. Bye-bye na kasi. Bye-bye. Bye-bye. Ito na tito. Bye-bye. Bye. Mato na ko ma. Bye-bye. Kasi. Guys, mato na tag Novo guys. So, see you sa Novo guys. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Ito na tito. Bye. Guys, padulong ako Novo karon. Sakay na tag-tricycle. Guys, natasalot sa Novo. Muta na ito kung masalapit ilang mga helmet. Pero nakabutang. Sir, excuse me, sir. Na may mga helmet? Nada likod, sir. Asa? Sige. Nadi. Let's. Kung tagpila. So, I try dual cam. Dual video cam. Ay. Ano yung klase? Sir, wala na may line display ni. Sige. May blue. And there is one. Tako man. Ang bata, inyo mo pang dagko. Dagko. Maka na. Nakali na itong pulpit. Ito ni.
Nya guys, kanina po atong pangitaon. Pang mouse trap. Kaya nagpapalit ito si mama. Tagduha ka buok ini. Kadaraw ini. Kini sir, okay ra din siya. Okay ra ba dito? Kini nga klase? Kini? Hindi na tayo para. Okay. Ano lang nila sa Ay, dan bayi. Brokotso. Dito daw yan. Dito sa kuan. Anang buwangan. Duha ka helmet guys ako napalit. O duha pod ka mouse strap na katong cartoon. Ano tagi sa banyos ya? Ah, pwede ra pod. Ala, 7-Eleven. 7-Eleven of pwede na kasmok 7-Eleven diri aya. Ah, duha na din 7-Eleven diri sa Bayugan. Nas mailan ba? Ah. Church. Sacred Heart. Dire lang lugar niya. Dire. Nagaan man. Gaan na taas. Thank you. Here I come. Abot na ko. Dan. Guys, nan ako sa balay. Ara. Sa akong i-unboxing karon ang akong napalit na helmet. Pag tiningkuan. Marito niya akong ipalit ng kuan. Mouse strap. Para sa RET. Kailangan mga kuan lagi sa kwarto namin. So, ang price ini is tag 30 ang buok, 60 ang duha. Ang kini na pong helmet at ang tanawon. Let's check. Ara, blue, light blue, sky blue. So okay ra siya, dili kay dako, di pud ingon nga gamay.
Okay pa kaayo siya guys. Sinaw kaayo. Nindot og color. Ara. Titanium. Titanium. Ang isa, mauni siya. White naman. So, atong isukot gihapon. Okay ba? Parehas na dahil sila, color lang ang naglahi. Puti o blue. Light blue. So that's it. Lagay natin dito sa display. Yes, atong katkaton ang bayabas diri kay daghay hilog. Sorry ra, hilog. Hilog ba ni? Kasi Tapos. Tapos dito. Tapos. Tapos dito. Tapos kaya. Oh. wa tag sungkit kay naay dili maabot nato tong kuhiton. Maabot pa ka ni. GM. Hindi sa kadali I have here. Ayaw, lagi labot, ayaw. Oh. Ha? Basahan na lang palihog. Uy, bata. Wala. Wasa sika. Kasi matabok na. Kuya, Ha? pattern man eh. Zero. Ha? Dili man ni makuan. Wala na. Hawa, Dali na mo. sulod. Tawag ituyok na po niya kasi pat yun ang bataan eh. Uy. Ambot anak, ginagtara nila. Ikaw hagaron matulong, di kang tulong. Yan ang sigad. Ang gabot. Nakuha na kong bayabas ng hinog. Ano mo gasay ah? Sa sagbutan dapat dito hinahagmong.